Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo niini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa pulianan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong o mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Atong ipahinungod kining atong nobina karon alang sa kalinaw, dili lamang sa tibuok kalibutan sa mga nasod ug lugar nga adunay gira, apan kalinaw usab sa atong katilingban, sa atong banay, ug labi na gayud kalinaw sa atong panghuna-una ug mga kasing-kasing. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagahan mo kami sa oras na ikamatay, labanahan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, haniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang atong inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tanawa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami og kulang. Busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon, aron pagdasig kanamo sa pagdugang, pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagulanan. Sa makadaghan, naguol kami og nalibog. Tagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios, kayang anak nagantos sa ingon nga kasakit.
Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakat-on gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo, alang sa nakainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak nga nanginahanglan, ang mga masakiton ug himalatyon, ang mga gimingaw ug naguol, ang mga kabus ug mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Mayong adlaw, sa makadiyot, mamalandong na usab kita para sa atong nobina. Ako si Father Glenn Tito Pascual, usa ka Redemptorist. Sa ikaduhang adlaw sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang, atong pamalandungan si Señor San Miguel Arcangel. Sa dakbayan sa Iligan, ang ilang patrono si Señor San Miguel. Usa kini kadakong fiesta sa mga panahon sa September 29 sa pagsaulog nila sa ilang katedral. Apan dili lamang sa dakbayan sa Iligan, kundi sa matag parokya, kapilya, o matag deboto ni Señor San Miguel. Usa kini kadakong kapiestahan kada September 29. Si Señor San Miguel, giila nato nga manlalaban, fighter. Gani atong giila nga uban sa tulo ka mga arkangheles, siya usab ang nidaog sa laban o sa ilahang war between the evil nilang Satanas. Mao nga sa iyang larawan, anaa si Satanas ug siya usab anaay hinagiban nga nagpildi ug nahimo siyang madaugon. Si Señor San Miguel, usa ka larawan kanato nga ang Dios kanunay gauban kanato. And it is the angels, particularly the archangels, where we see also the face of God. Ang hulagway sa Dios. Nga ang Dios di ay nato, kisiya makiglaban alang kanato. Our Lord protects us. Mao nga sa matag pag-ampo nato kang Señor San Miguel, at usab gi-invoke ang prayer of protection nga kita labanan sa Dios pinaagi kang Señor San Miguel. Ug kini usab diha sa atong simbahan ato kining gihuptan nga maong pagtuo. Busa sa atong pagtan-aw sa larawan sa inahan sa kanunayng panabang, sa icon ni Mother of Perpetual Help, makita nato si Señor San Miguel nga nagdala usab siya sa mga hinagiban, sa mga pasyon nga mga instrumento. Pahinumdom ka nato nga ang Dios magpanalipod o mulaban ka nato sa panahon nga kita maglisod. Sa panahon gani sa kamatayon, God will be there to protect us. It is in that picture of Saint Michael reminding us God is there always with us to protect us. Busa sa atong pagnobina sa inahan sa kanunayng panabang, nindot kini kaayo nga pagpahinumdom nga ang atuang pag-ampo sa mahal nga Birhen, ana usab gauban kanunay ang Dios kanato. He will fight for us. He will win over the evil one para kanato nga kita mahimong madaugon bisan sa kamatayon. And yet, what is this for us? Unsa man kini alang kanato? Para kanato, kita usab kinahanglan nga mo fight. Kinahanglan usab nga mulaban sa mga dautan, labi na sa mga kang Satanas ug sa tanan nga mga instrumento sa kadautan nining kalibutan. For example, kinahanglan nga mulaban kita sa kamatuoran. Dili kay mupanig hinon kita sa mga bakak, sa mga fake news. Stand and fight for the truth. Stand for the values of our faith. Ang pamilya, nga labi na nining ato ang divorce bill nga anaa, that we have to stand to fight for the values of family life,
to always maintain the sanctity of the sacrament of matrimony. Like Saint Michael, may we also be a picture of God's face to others. Atong tabangan ug labanan ang dautan, bisan sa kamatayon, mubarog kita, kay para kita mahimong kanunayng panabang ngadto sa uban. Inahan sa kanunayng panabang, iampo mo kami. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kamig sakripisyo alang sa kayuhan sa uban. Inahan tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos kanamo ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan tabangi kami kanunay. Kung saipon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. Inahan tabangi kami kanunay. Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalingho, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot. Sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami modangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamiton namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kakakug alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan tabangi kami kanunay. Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa paghunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay,
makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan, tabangi kami kanunay. Alang sa lagkayng laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. Inahan, tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila aron magkuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. Huinahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya. Ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan o kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan, aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen.
Daghang salamat sa inyong pagkigduyog ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunay panabang. Hinaot unta na inyo kaming ubanan kanunay sa sunod nga mga adlaw sa atong pagnobina sa atong inahan sa kanunay panabang dinhi lamang sa Ram TV.